good morning, good morning mga sisi! Maayong buntag! Mga pita sis, sayo sa buntag mga pi. Duha pa lang mi nagmata diri karon. Si ate og ako. Yang duha ka manghod tulog pa. Ano nagmata? Mga pita. Basta buntag mga sis. Coffee is life, jud ko. Tapos, akong kape is black coffee. Without cream. Dili ko nagasagol og milk. Black lang jud siya tanan. Wala na ko'y kape mga sis. Akong tilokon. Atong ihuho. Naon sana ako dito sa stock ng napabakoy kape. Charan! May na lang nakapamalingki ko itong niagit adlaw. Basta buntag, black coffee ko. Pero kung gabi milk lang ko. Dili ko magkape sa gabi mga sis. Kuan sabi, why? Tapos akong sugar, brown sugar. Dili ko naga white sugar kay ngano, mahal. Isa pa, sarili ko ganahag white sugar. Gusto na ko brown ang ipari sa black coffee. Mas nice kung black coffee, brown sugar. Tapos, imong sugar, gamay lang ang sugar mga sis. Ani lang. Kanang pait-pait. Kay anak pa sila, ang black coffee daw, makapagwapa. Ano na siya? I-try na to. Ay na lang, magwapa ta, diba? Ini kagabi ipod, milk lang ta. Kay anak pa sila ang milk. Makapagwapa po daw. Labi na kung gabi iimnon. Tapos makapahamis og kutis. Charan! Atik lang. Itong kilawan. Medyo pait yun siya. Pero, kaya ra. Mga pita, mga sis. Samtang mga piko, pakit-on ta mo sa isda. Nga buhi sa kong anak. Na siya isda diri sulod sa balay. Mga sis. Muni ang buhi sa kong anak ng lalaki. Ang pangalan na niya si Bukol. Pag-abot ani diri mga sis. Gamay pa kay ni mura ni siyag muta. Ana siya kadako mura siyag muta. Karon mga sis, oh dako na kay siya mura siyag monster. Bukol. Di siya si Bukol. Pero mga sis, flower horn dyan na siya si flower horn. Pero ang pangalan na mo siya Bukol. Napa dyan mga sis, oh. Duha ka book ni aquarium dari sulod sa balay mga sis. Napa dyan isda sa gawas. Daghan pa kayong mga isda sa gawas mga sis. Gibutang sa planggana, pinag selpin. Tapos, tihanta mo, gahapon di ay, nakabarter ko og bulak. Variegated alocasia. Guwapo kay mga sis. Pretty kaayo siya sa katanan. Nag-post man siya sa Facebook. Variegated alocasia. Barter. Cash or barter. Ka ng barter mga sis. Kapuyan naman ko anak. Magpalit-palit. Ako no. So, ako siyang gingnan kung cash pila. Ano siya? 200.
ko. Pwede 150 sis. O sige 150. Meet up ta. Amo, meet up din ako. Pakitaon ta mo sa akong bulak ta. Kitaon ta mo. Mga sis, dara akong bulak nga binartiran gahapon or give cash na lang nako og 150. Mao ni siya. Variegated alocasia. Very guwapa. Diba? 150 lang ni mga sis. Ako ni siyang palambuon. Ako ni siyang pagwapahon og samot. Good morning mga flowers. Good morning. Nanapog ko sa akong mga flowers mga sis. Ako ni silang i-good morning. Good morning. Dili ko mabuoron mga sis. Dili ko magdilig. Kaya nga no. Grabe ka kusog sa ulan kagabi eh. Good morning mga flowers. Good morning. Good morning mga langga. Kining mga bulak mga sis. Dapat good morning on. Diyan mo ni siya taga-buntag ha. Mga sis, kini ding flower horn, nani siya sariling pagkaon. Mo ni ang pagkaon oh. Mo ni ang pagkaon mga sis. Or kini siya pang patingkad ni siya sa iyahang kulor. O pang padako daw ni siya sa iyahang ulo. Tanawa mga sis, dako na kayo iyang ulo. Dako na iyang ulo. Mo ni ang pagkaon. Tapos, ang pag-feed ani niya, kada buntag, 5 lang kabuok, 5. Nigpaniod to, 5 pod. Nigpanihapon, panggabi, 5. Kay bawal po dahil ni siya masobrahag kaong mga sis. Kay muda ko ang tiyan, mamatay. Tapos, kini pong mga isda diri, mga kuy, o goldfish, lahi po ilang pagkaon, inani ilang pagkaon mga sis oh. Inani ilang pagkaon oh. Inani ilang pagkaon. Tag 5 lang ni siya mga sis. Dugay na mahurot. Mauto ako ang tour sa inyo kanong buntaga akong mga bulak, isda sa akong anak. Akong anak nga nagbuhig isda, natulog pa. Ako pala ag nagmataog ang iyang ate. Back to coffee. Naminom tag kape mga sis kay buntag pa. Una ta magsugod sa to ang mga gimbuhaton, una ta manglaba, una ta manglimpyo, magkapisa ta, no? Mas maayo din ang makasudlag ini tubig at unti makakapita niya mag-istorya ta. Di ba? Di ba happy ang life? Isang na yung mga problemang ginagmay pero kaya ra. Labi na karon diri sa amuha sa Panabo City, balik na po ni og GCQ. Pait kayo mga sis. Labi na negosyante ka. Lisod kayong panahon karon. Mao nga maningkamot lang ta. Uban sa pagpanalangin sa Ginoo, di ba? Unta ma-okay na ang tanan. No? Para back to normal na ta. Mao lang to mga sis. Bye-bye. Thank you. Don't forget to subscribe my channel. Bye-bye. Thank you. Don't forget to subscribe. Bye!